Ebanghelyo tataw kayo nga nagasaysay nga ang mga tao nga adunay pagduda kang Hesus wala gayon nag-abot kaniya diha sa ilang pag-ila kang Hesus. Alang kanila ang pag-ingon ni Hesus nga mulakaw, alang kanila mag-suicide na siya. Kay ngano di man ta kaadto sa iyang adtuan. Gilantaw nila nga si Jesus niining maong panahuna lunlon lamang o puro lamang tao o ang iyang pag-angkon nga siya anak sa Dios. Usa ka pag-angkon lang gayud nga iyahara o walay kamatuoran. Apan diha sa iyang paghigayon sa pasabot niini, makita nato nga si Jesus naghisgot na gyud ay sa iyang kamatayon, apan dili lang niini kay naghisgot na siya pagbayaw kaniya. Pasabot ani dili lang sa krus, kundili ngadto sa pagkabanhaw ni Jesus. Nadungog nato sa atong unang pagbasa nga ang background sa pagbayaw, ang pagbayaw sa kaluwasan nga gipakita sa Dios diha sa panahon ni Moises niadtong pagkasala sa mga tao batok sa Dios. Ang Ginoo nag-ingon kang Moises magtukod o ibayaw nimo ang usa ka bitin nga tumbaga nga gibutang sa tukon o ang mga tao nga mo tan-aw kaniya uban sa paghinulsol sa ilang mga sala naa sila maluwas gikan sa maong malala nga bitin. Ug tinuod man mga igsuon ang pagbayaw kang Hesus kung atong himuong reference gayud ang kasaysayan sa nahitabo sa kamingawan mahimo gayong usa ka pagbayaw alang sa kaluwasan, dili lang alang sa kamatayon. Busa, kini naghatag kanato og paglaom. Nga diin di ay kita nga tumutuo ni Jesus, makita nato nga ang atong kahingpitan sa kinabuhi, dili lang kay kita magpuyo sa kinabuhi dinhi sa yuta, kundi sama kang Jesus, ibayaw po kita. Ibayaw kita diha sa kinabuhing walay katapusan nga gasa ni Jesus. Ang pangutana, andam ka na ibayaw ka? O kaha, mas grabing pangutana, gusto ka na nga ibayaw ka karon? Daghan siguro sa ato mingo, ayaw sa pader. Ayaw sa nang ibayaw. Nga naman, kay alang ka nato, dili pa kayo certain, dili pa kayo sure, dili pa kaayo ing ana kakusog ang conviction sa atong kinabuhi nga di ay kita diha sa atong kaugalingon naagayod nga ang atong hangtunganan sa kinabuhi, ang atong kahigpitan sa kinabuhi mao gayud ang pagbayaw diha uban ni Kristo apan kini moagi gayud sa kamatayon diha sa atong kaugalingon. Mao nga nindot mga igsuon nga diin ang kabanhawan nga gihatag na ni Kristo nga usa ka panlantaw karon, usa ka nindot nga paglaom. Apan kung dili pa kita sure sa atong pag-ila kang Kristo, madudahon pa kita gayud sa atong sa pasalig ni Kristo sa kinabuhing walay katapusan, nandili pagyud kita makasabot ni ining tanan. Alang kanato sama sa mga tao sa panahon ni Kristo, ang kamatayon usa lamang gihapon ka mangilngig o dili walay paglaom nga hitabo sa kinabuhi. Busa kinahanglan pud kitag transformation nga unta malain na ang atong panlantaw diha sa kamatayon
nga dili kini maulamang ang pag-end, kundili maulamang ang sudlanan alang sa kabanhawan. Ang usa ka makalilisang kaayo nato kay kana laging tinuod, Father, nindot man ang ibayaw ta, pero mabayaw baka ako tungod sa akong mga sala? Andam baka ako mabayaw karon tungod ako makasalanan pa man? Muna mga igsuon, kanindot sa suggestion sa unang pagbasa, tan-aw sa gibayaw una diha sa tukon nga mao si Jesus. Take a second look, a third look on Jesus crucified. Look at His face. Tutuki ang iyang naong diha sa krus. Kay makakita kita gayod sa unsa ka maluluyon ang Dios. Kay walay makakuha mga kaigsunan sa atong kakuyaw, no? Sa panlantaw sa kamatayon, dili kita makalampas sa kadulom sa kamatayon ngadto sa banag-banag sa pagkabanhaw. Pinaagi sa atong kapasidad lamang, kundi atong tan-awon nga kini pinaagi sa kaluoy sa dagway ni Jesus na nagbitay sa krus. Gibayaw sa amahan ang iyang anak. Dili para maingong sikat, para unta kita adunay paglaom nga mga makasasala, nga pagtan-aw nato sa naong ni Jesus, kang Jesus nga nagbitay sa krus, uban sa paghinulsol sa atong mga sala, mabato na nato ang kaluoy sa atong Dios nga mahigugmaon sa tanan. Amen. Diha sa pagtuo kita mag-ampo ngadto sa amahan nga pinaagi sa mga kasakitan sa iyang anak. Kita maluwas sa tanang silot. Kita magaingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nang katawhan sa Dios, mulampos unta sa pagpakaylap, sa maayong balita sa kaluwasan, ngadto sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mudaghan na unta ang mga tao, nga mudawat ni Jesus, isip ilang manluluwas. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga kadtong matinud-anon gayud, nga nangita sa kamatuuran, makakaplag ni Jesus, kinsa mao ang kahayag, diha sa kangitngit sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga kadtong na nag-anto sa kasakit, kahigwaos, kahadlok o kamingaw, makakita unta sa kahayag ni Kristo nga nagdanag kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay pagkapalo nga kahayag, mudanag sa mga magtutuo nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan nga naa sa langit, tuburan sa tanang panalangin, tuguti nga ang dugo nga giula sa imong anak, makakabig og daghang sumusunod sa pagtuo aron sa iyang sakripisyo mahimong mabungahon alang sa katawhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.